Ang ganahan mo masinso mas yung kinabuhi, ayaw kusiki ang oras. Kalayos, merkado. Kadadlaw ka ulit, merkado. Kabaw mo nga, merkado siya ulit. Merkado's open ha, dili sa app. Sa open. Dili lagi siya malate. Meaning sa'yo kay ni mata si Jason. Unya, musugot ra ko malate ang uban. Asa man akong labanan ang kadtong naningkamot mamatag sayo o kadtong okay ra madugay siya. Mao gani ato ko laban sa naningkamot. Kay nigabot niyo ikadako ninyo ikat panarbahon niyo pohon o bisag di ko manarbaho bisag magnegosyo mo. Kung madugay ka pangabli sa tindahan niya, ang pikas ng tindahan nangabli na mas daghan na siya halin pag pangabli nimo. Unang siya nangabli, di ba? Yung mga mamalitay, sirado man yung tindahan, asam siyang palit, ato siya sa abli nga tindahan. So kansi na ha. Madugay gani ka, nagigay kansi. So ayaw, ang ganahan mo masinso mas yung kinabuhi, ayaw kusiki ang oras. Sabot mo sa oras? Kung istoryahan ng oras ha. Sa kadlaw, ang papa o ang anak, nanuray sa bukid. Ya dito sa bukid kita sila na mura sapa ba? Kita sila sapa. Tiningon ng papa, nak, paghuwag dahon sa kahoy, gayon iitsa sa sapa. Tanawa ko siya may tabo. So pag itsa sa dahon, siyempre, hindi may tabo sa dahon. Maanod, padungan to sa mga sa padungan tubig, di ba? Kung padungan tubig dito, maanod, di na magpapili din ano. Tiningon din ang papa, sige kuha og laing dahon. Then iitsa og balik sa kung asa dapit na tubig. Ningon na bata, di, pwede pa. Siya nga naman, kung parihag ako na tubig, gato na tubig, ganina ni daga na. So kung ako nakitahan diha, di na mo nga tubig ganina. Sakto no? Kanidaga naman to. Ingon din niya papa, sakto. Mo na'y oras. Ang oras imong gamit ganina, di na tumubalik. Ang oras imong giusikan po, di na tumubalik. Kaya ang oras, dili mo paabot nimo. Example, atong klase diri alas 6. Kunya, di matakag alas 6. Kabot ka kag alas 6 uno, dre. Di, mag-inis pa ka. Maligo pa ka. Mukhaon pa ka, di ba? Sigabot ni mo, dre, naanay nahitabo sa room nga di na mabalik. Kaya klase mi. Kabot ni mo, mabalik pa ka kag klase sa kadaghan sa kong gisgutan. Dili na. Nga naman, daghan pa mag-isgutan na po. Importante ang batasan sa tao. Huwag kwenta may gagmat, kunya bati kag batasan, di ka katrabaho. Di ka katrabaho. Huwag kwenta bright kay gagmat, kuya usika ni mo ang oras, di ka magdugay sa trabaho. Pili magamit imong pagkamaayo.